Hi Lobs, or ladies and guys. Welcome back again diri sa tuwang YouTube channel ug karon another trending confession na sab ang atong basahon nga gikan sa Yusinian Freedom Board. Pero before ana sa mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang pug og tuklok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og sa mga kanunay nga naminaw, wala nag-skip og ads, ug syempre sa mga nag-sponsor, especially kang Miss Naza, salamat kayo sa imuhang pag-sponsor sa tuang audio story. Pero para sa ubang mga details about sponsorship or promotions or pag-advertise diri sa tuang YouTube channel or sa tuang mga social media accounts, pwede ko nyo i-message sa kuang email or dili ba kahaas sa kuang messenger. Palihog lagtan out dara sa maya description box below. O karon ladies and guys, ani ana ang confession na atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itagol ako sa pangalan nga Ella. 27 na ang edad. Sakto lang ang beauty ug sakto lang pod ang height. Nakaila ba mo vibrator? Yes, vibrator or kanang dulaan. Kanang ibutang sa imo. Unya mo vibrate nga mura kag mo kiri sa kalamit. Mao na siya'y vibrator or dulaan. I know na ubang nang gamit ani for personal pleasure, especially kung wala ang mga bananas or wala lang yun kay love life. And it's healthy and safe. Iwas buntis or sa ubang mga sakit-sakit nga pwede kang matakdan. Pero kining confession of mine is all about sa kong best friend nga si Fred nga tungod sa dulaan. Ug nagsugod sa dulaan nga nituyok among kalibutan. We are best friends since elementary, high school, then college. And then bisan nag-work nami, best friends lang gihapon ming duha. Na siya 5 ka ex nga uyab. Ana di ay. Taas rang 5 months o grabe niya kakatol. Well ako, nakausa lang. Pero, nag 3 years mate. Nahimong husband sa kong sister ang kuya ni Fred ug nagkadayon among ate ug kuya. So giisip na yun na ako nga igsuon pod si Fred. Iyang family kay close kayo na ako. Nga ginatawag na pod ko siya mga parents, nga anak. Short for anak. Gusto kayo sa family ni Fred nga naay babae silang pamilya. Pero wala nagkaanak og babae si tita. All boys tanan. 5 sila kabuok. Ug si Fred ang second to the eldest. Si ate ug ang kuya ni Fred sa Manila na namuyo. Second house na nako ang balay nilang Fred. Nga ang room siyang kuya. Gihatag na lang ni tita nako. Kay sometimes ana na gyud ko mag-overnight sila. Of course napud nay permission sa kong parents ug kampante pa sila ug naa ko ilahang Fred kaysa sa uban nako nga friends. Sama sa kong giingon ganiha, nakauyab na ko once. Pero wala nakuha ang perlas ng silanganan kay inosente kay ko nga pagkababae. Charot. Anyways, nako'y ka-workmate. Tawgon lang nato siya chill. Dayon naa siya'y gihatag nako. Nangutana pa ko kung unsa ni iyahang gihatag. Nito bagrabod si Jill nga. Basta, imuha na na. Sure ko nga lamian ka na. Itry na unyang gabi. Dahil nikatawa siya. Tubag ko niya, nga nung unya pa man. Ug karon na di ay. Lami ni.
Nitubag si Jill nga, lami sa tanang lami, makasulirap og mata sa kalami. Mapapawaw jud ka sa kalami. Wa yun ko kasabot sa gipangingon ni Jill og wa yun ko kahibalo og unsa to kay nakabalot magmaayo ang box. So I thought mga chocolates na pod siguro kay na may mga paryente si Jill sa abroad ug sige siya ingon nga lami. Gisulod ra pod nako sa kumbag kay busog pa pod ko adto nga time. Before ko niuli, nihapit ko ilang ka Fred kay gipahapit kon tita. Mag-bake daw siya og cake para sa birthday sa manghod ni Fred para di na siya mopalit. Og nihangyo siya magpatabang nako. Kay na naman ko'y room sa balay nila. Adto na nako ibutang ako ang mga gamit. And while nag-ilis ko, nakahinumdum ko sa gihatag ni Jill. Kikuha na ko sa bag, ug akong giabrihan og hapit na ko malabay. Kay vibrator nga rechargeable ang sulod. Nakita na ko sa personal ani nga dulaan pero wala pa ko sukad nakagamit. Dayon gibutang ra pod nako sa may table nako ug nigawas ko kay mo tabang ni tita. Dayon niabot na si Fred gikan sa trabaho. Busy sa phone kay napoy bag-o nga gipanguyaban siguro. Pero pagkita niya nga na ako, iyahang gipalo. Ni-bless siya ni tita, pero ako iyahang gisipatan. Dinungutan na si Fred sa kuha kung anong wala ko nagpakuha. Nito bagpod ko, gusto kong mag-commute o gaoban pod ming Jill. Tubag si Fred niya. Ningon unta ka, kay wala na lang unta ko ni hapit. Mura kog buang nga sige huwat dito. Tubag ko nga, wa ko ni text. Bot pasabot, di ko magpakuha. Grabe, kapila na nako na giingon ni Mokbok. Tubag si Fred na, maayo paglain akong gikuha. Nasayang akong oras dito og hinulat nimo. Tubag ko nga, grabe dito, kining imong anak kay sobra kakatol. Bag-o pagani silang. Dayon gisapungan og galit ni Fred akong baba kay usa sa pinaka-hate ni tita ang madunggan nga nagkadaghan naguyab si Fred. Basig atakihon si tita pag nahibal-an niya nga active pud ni sa palami si Fred. Yes. Nga nakatol si Fred pero mag-amping siya kanunay nga walay mabilin nga ebidensya sa sulod. Aron walay problema nga motungha. Nga na mi ka-close ni Fred nga pilang iyahang palami na life, iyahang gina-share na ko. Sa moto nga nagpadayon may bake ni tita, ug si Fred kinisulod na sa iyahang kwarto. Kay balay Manila og wala ko sa kuang room, free siyang makasulod sa kuang room. Kay naapapod ang mga gamit sa iyang kuya, ug hilig kay ning manguha si Fred og gamit sa iyang kuya. Nagsulod nami sa oven sa mong nagama ni tita. Og nisinggit si Fred nga pasakon ko sa kong kwarto. Og diha nako nakahinumdom sa dulaan nga gibutang lang nako sa table. Namugnaw ko sa kaulaw og nagdali nga ni Saka kay basin di ay og lain ang tuyo ni Fred. Pag-abri nako sa room, naglingkod si Fred nga nagtan-aw sa dulaan. Nangutan na si Fred nga, nagagamit day ka ni Bok. Nitubag ko nga, wala gihatag ra ng Jill na ako karon. Kuhanon ta na ako pero gilikay ni Fred. Gibira na ko iyahang buhok pero di gyud niya ihatag. Hingon siya nga, pag boyfriend na ligi, aron di na ka magkinahanglan ani. Tubag ko nga, for your information Fred, di ko parihas ni mong katulon kayo. Ambi na kay ibalik na akong Jill. Tubag si Fred na, nganong ibalik man nimo, gamita na lang na, aron maka-experience pud ka, kung unsay tinuod nga lami. Tubag pud ko niya, naka-experience na ko tinuod nga lami oy. So ambi na, dili na ako ha. Gasigi jud ko kabot sa dulaan nga na ang Fred, pero kay taas siya, dili na ko makuha bisag sige na nakog bira iyang buhok. Nauta na si Fred niya.
Kang kinsa naman ka naka-experience. Nitubag ko nga, wa nakaadto, basta naka-experience na ko. Ambi naliginabok, maupaw yuti ka karon. Tubag siya nga, nitug-an ko sa kuha pero ikaw dili. Nganong unfair man tanan dapita be. Gisigilan jud ko kabot sa dulaan, pero naka-feel ko weird kay dihay something nga gahi sa akong tiyan dapit. Wala ra pud nako gihuna-huna kung unsa to o gigunitan dayon nako. OMG. Sa shorts man di ay ni Fred. Iyahang hard little army. Ingon pa si Fred nga, Bok, I'm hard. Naka-English ang amaw og nakapiyong pa. Ako murag nagtuod kay nakagunit ko siya nga mura magkahoy sa kagay. Ako siyang giingnan, imuha ng sala. Ambi naligin ng dulaan ako. Nitubag si Fred niya, sumugamit yuday kani. Tubag ko niya nga, unsa may labot ni mo Bok o gamito na nakog dili. Kana lang yun imong kakatol maong na-curious kag maayo og isulod ba nako na sa kuha. Nakatabon ko sa kong baba kay klaro nakaayo sa shorts ni Fred ang iyahang little army. And by the way, dili siya little. Big kaayo siya. Wala pa ko naka-react og tarong. Og gibira lang ko galit ni Fred sa bed. Og ni patong og nigakos siya nako. Na siya kog maayo nga wa nako makalihok. Og first thing nga nisulod sa kong nahuna, nga basig na ay mahitabo namong friend. Ug wala ko'y laing nakita sa motong gipaak nako iyahang kamot. Nakasinggit yun si Fred kay sakit. Ako siyang giingnan, nganong nipatong makanako. Tubag pud siya, ayaw laglihok Bok. Sala po ni Nimo nganong gadala-dala kaning vibrator. Nitubag ko nga, sala pa na ako. O ikaw nga katulon gyud kayo. Hapit ako niya mapiit kay nigakos siyag maayo nako. Iyang army kay naa na sa kong tiyan nga nakatuso. Di na ko makalihok kay kusgan kaayo og bugad sa Fred. So motong gihuwat na lang nako kung kanos Asia mahuwasan. Ako siyang giingnan nga basig sa t-shirt ka nako mo pasirit ha. Bantay yun ka nako. Tubag pod siya nga, ayaw na lang paglihok lagi kay sala ni Nimo. Tubag ko nga, katulon lagi ka kaayo mo nang maayo butangan og sili ng imuha. Dinangutan na si Fred sa kuha. Kang kinsa na ka nagawsan mo. Nitubag ko nga, kabastos pa. Hana siya nga, ingon ka nga virgin pa ka. Tubag ko nga, for your information, 101% nga wala pa'y nakahilabot sa kuha. Tubag siya nga, ayaw ginhawag lalumbo, kay matandog og mo sa moto kayso. Ako siyang ingnan, nganong naaman pud ka sa kong ibabaw. Amaw jud ka. Ingon si Fred, aron ma-relax ko. Awkward man amo ang posisyon, pero sa dugay na namong mag-best friend ni Fred, wala na lang to'y malisya para nako. Pero sa kalit lang, na-feel man hinoon na akong lips o tila ni Fred sa akong liho. Ako siyang giingnan, hala ka Bok, giunsa naman na nimo ako ang liho. Tubag siya nga, gitilaan ran ako, kay naay harina. Wala na ko nakaagwanta, so gisulod na ako ang kamot sa tiyan ni Fred. O gikusnot na ako, o gilubong na ako ang kuko. Niligid si Fred sa kasakit, kay grabe yun na akong pagkakusia nga hapit mapaksi iyang panit. Gikuha din ako ang vibrator o gisulod sa kong bag,
Kay tungod sa kaawagan ni Fred, ninggahi siya. Nga tungod lang sa dulaan. Sukad ato kanunay na akong pangutan-on ni Fred ug kumusta akong paggamit sa dulaan. Curious kay siya og naggamit ba nako pero di yun ko motugan nga nakagamit day ko. Once. When curiosity kills lagi, ug unsay feeling mo gamit og ito. And it feels like nga mura gi kuryente ang imo. Nga manindog imuhang balahibo. Nangorog pa akong tuhod ato ug naadyoy mga tubig nga nang gawas. But of course, wala na ako nagitug-an ni Fred kay for sure, mabuang siyag imagine. Ug mutukar na pod iyahang hugaw nga utok. Sa mga to nga almost 1 year na akong walay boyfriend. But I'm happy gihapon bisag single. Walay magbuot sa kuha aside sa kong parents. Pero usahay, magbuot-buot si Fred sa kuang kinabuhi. Like the time nga na-meet nako si Brian. Birthday celebration to ni Fred. Newbie pa si Brian silahang trabaho. Mapato akong pagkita niya. Bago siya sa kong pananaw, so natural nga makigila-ila ko niya. Kay halos tanang katrabaho ni Fred, kay kailanan ako. Okay raman pod si Brian. Dili maot, dili pod gwapo. Sakto lang dyan. Nangutana pa si Brian kung uyab ba daw ming Fred. Ako siyang giingnan nga best friend rami. Enjoy pod kay istorya si Brian og naay sense of humor. Dili ka ma-awkward og wa nay topic. Ang celebrant nga si Fred bisag busy sa uban niyang bisita, mabantayan akong mohapit og tan-aw namong Brian. Magtagbo pa among mata og ako ra siyang taasan og kilay, kay kapila gid siya nilingi namo. Sige pa mig pangatawan ni Brian og ni dool og kalit si Fred namo og nilingkod sa kong tapat og iya akong giagbayan. Hingon pa si Fred nga, giliba ko ninyo? Nito bago nga, nganong libakon man daw ka na mo, ikaw ray sigig tan-aw na mo. Tubag siya nga, abi kog ako'y inyohang gilibak. Pamugong ragod bok, gipaningot na ka. Tubag ko niya nga, unsay nakaon mo karon? Nakatuto ko ni Fred kay nikalit lang og ka-concern ako. Kaingon kog nakainom na, pero di man baho og ilimnon. I-action pa niyag pugong akong buhok o gikusi na ko iyang hawa. Kailain kayo tan-awon nga daghang tawo ang nagtanaw. Pero ni suksok man hinuon iyahang nawong sa akong liog. Naingon na lang si Brian na, ay sige ma'am, ari sa akong nila, kay igang nata kaayo dariba. Tubag si Fred nga, gipangita na pudra ba kanila dito. Gingisihan na kong Brian dahil nilakaw na siya. Apilang ubang mga bisita kay gitanaw among porma ni Fred. Kasagaran rabayod kay paryante ni Fred. Nangita pa ko sa parents niya og nagtanaw ba po og nakusi nako siyag maayo kay nagtanaw namo si Tito. Pero si Fred wa na yun naglihok nga mura nagpatay sa kong liog. Ako siyang giingnan nga bok, ayaw ipatukar ng imuhang pagkamanyak dere. Tubag siya nga, asa man ako ipatukar bok? Sa kwarto. Ayaw to si Brian bok. Tubag ko nga, ha? Pagtarong ragod diha friend, lain kita tanawon oy. Hingon siya nga, ayaw si Brian, kay labaw pa to na ako. Tubag ko nga, unsa man ko eh, palayo ragod na ako. Tubag siya nga, di ko kayang mo palayo ni mo po. Ako siyang giingnan, hamaw ay, palayo ragod, mura tagaon sa diri nga daghang tao. Tubag ko si Fred nga, kay balo na silang ing-ani kita. Sumutong akong giingnan si Fred nga kaihion ko para muhawa siya sa kuha. Pero nangutana si Fred sa kuha, nagamit yapon ka atong dulaan bok. Tibuok kusog yun na akong giwakli si Fred. Bisag unsaon, puros bastos ang naasaw na una.
Sa moto nga milabay ang mga pila ka adlaw. Naay time nga wa gyud ko ilingaw sa balay. Kay off na ko ug wala pod silang mama. Ni-trigger na pod akong pagka-curious sa dulaan. O gusto na akong matry for the second time around. Diha ko sa akong room og nagsugod og pleasure sa kuha. Napilo na ko mga tudlo og nakagunit na ko bisag asa. Ug sa dihang nikalit lag ring ako ang phone. Og lugos na yun na ako mabuka akong mata. Tungod sa pleasure. O kalami. Pero gitan-aw lang yun na ako kay basig importante. Pero pagtan-aw na akong si Freddy di ay, gideclined na ako. O gibutang na ako sa bed ang phone. Pero nakurat ko kay dihay ni Tingo. Amaw kaayo kay accept man noon di ay ako ang napindot. Pero kay hapit na yun ko mahuman. Wala na nako tagda. Nangutan na pa si Fred kung asa ko kay puros daw ngit-ngit iyahang makita. Wala na yun ko nagtingog o gipugngan nako ako ang mo. Kay basig masakpan kong Fred. Gusto ta na akong i-off pero di na yun ko kalihok pa. Kung wala na po nagtingog si Fred, I thought gi-off na lang niya. Og hantod, sa ni-explode ang volcano. Wala na nako mapugngi akong tingog. Og nakasinggit kog pinaipit nga tingog. Kay gipaak na akong unlan. Gipaningot kog taman sa akong gibuhat. Ug murag ni hanap gyud akong pananaw adto. Ug naluya ko. Ug kaingon ko gi-off na yun ni Fred. So nitakilid ko ug gi-open ako ang phone. Ang amaw nga naghuwatra man day pod ug wala gi-off ug naka-headset pa. Hangga pa mati erdiyan. On duty pa siya ana kay naka-uniform pero wala na ko'y umoy nga nagtan-aw ni Fred. Nangutana pa siya nag-unsad ako. Nitubag ko nga katulgon lang ko. Ngano man, disturbo kay ka. Mitanaw una si Fred siyang palibot. Ug nangutana siya sa kuha nga. Katulgon, unya gipaniw. Ug mura man lagig na lamian ka po. Ako siyang giingnan. Nga huna arani mo na. Nganong nitawag man lagi ka? Tubag si Fred nga. Kinsay kauban ni mo dira? Nitubag ko nga. Wala lagi. Ngano man? Ingon si Fred nga. Ipakita daw na ako imuhang kwarto bo. Tubag ko niya nga bahala ka. Dili ko. Then gi-off na ko akong phone kay murag NBI nga makaimbestiga ni si Fred. Gilabay na gyud nako sa basurahan ang dulaan. Kay never na akong mogamit ato. Last na jud to. Sa kakapoy nga akong gibate, nakatulog yud ko og maayo. Nakamata lang ko kay banha kay mong gate ug akong cellphone nga nagtungan og tingog. Ang amaw di nga si Fred kay nagsigig panawag. Naka 20 ka pin nga missed calls na diay. Hingon si Fred, dugaya man nimo motubagbok. Ganina ra ko dire. Kinsa mi gyud na imong kauban diha. Tubag ko nga, nakatulog ko ug wa ko'y kauban lagi dire. Hingon si Fred nga, abrihi ra gud ko. Dagan pa og sermon si Fred bisag nagpadong na kong gawas pero wa na ko naminaw. Mura bagbanang nabalaka nga basig na ko'y kabit nga gitaguan. O pa na ko nabrihi og tarong ug nikalit lagdagan si Fred pasulod nga murag na ay gi-raid ba. Ambot unsay nasulod sa unahuna aning Fred nga nako'y kauban pero og naaman gani nganong magbuot man pud siya. Ako siyang giingnan nga unsa man kabuk nakay nakita nga di na ko makita. Nahimong iro si Fred kay gikaletra ko niya simhot. Ingon siya nga gisimhot ka nako kay basig baho kang lalaki. Tubag ko nga amaw unya og baho kong lalaki unsay labot nimo. Nihilom siya kadyo og nikalit siya ingon sa kuha nga magbuot ko kay gusto ka nako bo. Sa una pa manhid man ka kayo ko.
Naghuwat kog perfect time para maingon nako si Moha. Pero naunahan ko bok. Sakit ito nako nga nakauyab kag lain. Sakit kaayo nako nga ako'y tighatod nimo kay mag-date mo si mong uyab. Dayon gihimo pa ko ninyong driver. Lami ihikog kay sakit kaayo nga nalipay na kasalain. Kayon kog mawala ra ug makakita pod kog ako Pero kay bok. Ikaw ra man yun gihapon. Tubag ko niya. Lo, noon sa ka? Nikalit man ka. Ayaw ra gud kog binuangi. Tubag si Fred na. Wala ko nagbinuang. Tanawa akong mata o gabinuang ba ko. Tanawa. Sa una pa lang. Manhid lang yun ka. Waka ka bantay sa kong mga lihok diyan nimo. Special kay ka para na ako. Nga bisag na ako iyab sa una. Ikaw gihapon akong priority. Bisag lain akong kadulog bo. Kayo. Nga ikaw ako ang gi-imagine. Tubag ko niya. Amaw ay. Og tinuod man gani na. Wagyud ko'y feelings nimo. Inigsuon ra. Best friend. Maora na. Di ko gustong mo paasa og tao. Kahibalo ka na. Og kalit lang ni hilak si Fred sa kong atubangan. Hingon siya nga. Sakita po ni mo mang busted ay. Tubag ko nga. Unsaon diti ka pag busted nga di ka masakitan. Tubag siya nga. Ayaw sa pakita na ko po. Di sa ta magkita. Pakita lang na ako kung makarealize ka nga tagaan day ko ni mo chance. Tubag ko niya nga kadrama nga mao ay. Sumoto nga nilakawan na si Fred. Ug loading ko sa tanang loading. Gibalik-balik na ko iyahang mga gisulti. Grabe pa man sa atomic bomb iyahang pasabog. Nagbase rapod ko kung unsay naa sa kong ginuhunaan ng orasa. Inigsuon lang akong pagtanaw ni Fred. Ug nakalitan kog maayo. Ug nahadlo ko. Gitawagan ako siya pero di yun ko tubagon. Ug sa Facebook pod, giblock ko niya galit. Ang gilihok ni Fred kay murag bata nga giaway. Ug di na mga amigo. So mo to nga pagkaugma, sayo gyud kay ko nga nilakaw para mo duty. Ug aron pod makahapit pa ko og una ilahang Fred. Ug tarongon na mo among away. Nga dili siya hago sa trabaho. Kay basig na stress lang pod siya adto nga tag. Pero ningon si tita nga wala miuli si Fred. Ug nitawag daw gabi nga mag-boarding house sa siya kay kapoy og uli-uli. Natingala pa si tita kay nganong mag-boarding house pa nga mga 30 minutes na may biyahe pa dong sila ug na siya'y sakyanan. Nag-ask si tita nako og naabay problema si Fred. Pero waon ako niingon kay gusto nako nga kami una ang mag-settle ni Fred. So mo tong ikuha na akong address kung asa siya ng port. Kay gusto gyud nako siyang maistorya nga kalma. Pero pag-abot nako, kay nilakaw na daw si Fred padong sa trabaho. So kay dool raman ang office nila sa iyahang boarding house. Gibaktas rapod nako ilahang office. Sayo sa bunta gipaningot na kog maayo. Ug gahapit na ko malate sa akong trabaho. Pero pagpangutana nako og naaba si Fred, wala pa daw niabot. Gihurot yun ni Fred akong pasensya. Sumoto nga ni duty ko nga init kayo ulo. Sayo pa sa buntag. Niabot yun ang 2 weeks nga wala yun magkatagbo ang dalan na mong Fred. Daghanang natingala nga nung wala namin nag-uban nga kanunay man ming partner in crime. Pero wala ko'y gisultihan sa tinuod nga problema namo. Kay gusto na kong kami una magkaistorya. Ug sure ko nga wala pa po'y gisultihan si Fred. Kay mismo iyahang pamilya, sigig pangutana nako og naon sa mi. Bisan sa birthday nako wala nagpakita si Fred. Gipadadaan lang niya silang tita o gift para nako. Og iyahang gift, dulaan, vibrator. Ug naapay note nga nakasulat nga, vibrator or me.
Maayo na lang yun nga wala to nako abrihi sa tubangan nilang mama ug tita. Sa stress siguro sa work ug sa problema namong friend, na over fatigue ko. Naluya ko. Sige kalipong, sakit kayo akong kalawasan. Gihilantan o gitakigan o na-admit yun ko sa ospital. Kada open sa pultahan, hoping kay ko nga si Fred na ang nibisita. Pero niabot na lang kog 2 days sa ospital. Walay Fred nga nipakita. Niabot ang 3 days, giingnan ako sa doktor nga pwede na ko mo discharge. Kaya wala pa silang mama ato. Ako iyahang giistorya og naghatag o mga additional reminders. Pero wala na ko ka-focus kay nikalitlag abot silang mama. Kauban si Fred. Dako na kayo kong smile nga natingala ang doktor nga nakalingi pod siya nilang Fred. Ngon pa ang doktor na lovesick ra dining pasyentiha. Nganong karon pa man pod ka ni bisita sa. Nitubag pod si Fred niya. Na busy lagi daw. Kumusta naman siya? Nitubag ang doktor nga okay na ni. Ma-discharge na. Pero kinahanglan pa ni siyang mopahuway og pila ka adlaw. Basig ikaw ang makapalagsik anyo kay tanawa, dili na mawala iyang smile. Niingon na lang pud ko nga nalipay lang ko dok kay ma-discharge na ko. Sumoto nga paglakaw sa doktor, nilakaw pod silang mama kay mag-process sa mga bills o gipilin ko nilang Fred nga nagsigig tanaw na ko. Nangutan na siya kung okay na ba ko. Nitubag ko nga mo-discharge na gani. Nganong karon pa man ka nito nga. Tubag si Fred niya. Magsakit man day ka og mawala ko. Nikatawa jud ko ako siyang giingnan nga feeling kay ka. Dayon nangutan na pa si Fred kung gimingaw ba ko niya. Nitubag pod ko nga wala. Hingon siya nga. Sakita yun ni mogbababo ko eh. Lami kisan. Aron mo hilom. Nitalikod dayon ko og nagpasumangil og pilo sa habol nga akong gigamit. Pero wala na nako napugngan nga mo smile.